Hello, good morning mga ka-friendship. Maayo nga Sunday nga kamutuhon para kaninyong tanan. Today is February 7. It's a beautiful Sunday for everybody sa atong mga ka-onliners, sa atong mga classmates, sa atong mga seatmates, sa atong mga ka-batchmates, sa atong mga online class para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. Maayo nga Sunday, February 7, 2021. Kumusta ka mong tanan mga ka-friendship? Medyo taod-taod tangwa na balik sa kahanginan o tungod lagi ani atong mga kasikang pagpanginabuhi, pang-racket, panarbaho. Importante man gyud nga mga narbaho ta ka-friendship. Ay, lisod kaayo og wala tay trabaho, bulagan tas atong boyfriend. So it's nice to be back. Maayo nga Sunday kaninyong tanan. And I'm hoping and praying na maayo ang inyong adlaw karon. You're enjoying your holiday together with your family. So enjoy kauban si Ma'am Ellie. And take note lang mga ka-friendship, especially sa mga baguhan, mga newcomers, mga late enrollees. Kung sa inyo madunggan nga istorya karong buntaga, kining tanan binuang lamang. Kay basin niyang nakoy masulti nga dili mao masakitan mo. Maglap ay inyong findings. You will get offended nga masuko mo nako. Sa mga karaan na dire, kabaw na silang unsa wala na pagkatawa lang gyud. No more, no less. It's just for everybody to be entertained. It's just public entertainment, you know. Alright, so before tayo proceed sa ato nga first part, sa ato ang online class for today, i-share sa ninyo ha. O paki-share sa atong online class kay basit og mo napay mo enroll nga lain, mas daghang estudyante, mas dakong kwarta ang atong foundation. Take note na natoy foundation ha. UGA Foundation Incorporated. And later, of course, natay topic. Topic nga wala dito, wala dire. Kaya ingon lagi sila, mas lami nang walay topic. Tinuod man sa nuusay, lami nang walay topic. At this time, mga ka-friendship, mubasa sa tag mga greetings at dedications. Gikan sa ato mga ka-friendship nga nag-live lantaw ka na to karon. Good morning to Chris Gamboa. Classmates nga mga uga. Kanigos Joyax Aguilar mo salaan ane. Sa bagong presidente di sa Hong Kong Social Time no nga. Nakos Pilipinas pero atong presidente ang nagadiscover gyud no, ang founder gyud ane. Nasa Hong Kong, taga Cebu ni siya kinakusgan. Muna siya si Madam Joyax, the founder of the UGA Organization Incorporated. Katong ganahang magpalista, pwede ra mo magpa-register online. Wami Rams siya. Shout out to Madam Joyax Aguilar Romil Danag. Sa ato ka-friendship sa Lapu-Lapu City. Noel Imbong. Good morning, Ma'am Ellie. Wa na ko sa imong live nga nag-uga. Kiro-kiro Sardido. Maayong good morning kanimo ding. Ni Liza, Ron Lim, Cheryl, Banal, Orfano. Eddie Igira. Later, atong i-reveal ang atong hugyaw nga topic karong adlaw. Para sa mga minyo ang atong topic karong adlaw, so wala di masilo sa mga minyo diha giandam inyo kaugalingon. Heartbreaker watching from Muscat, Aman. Dudong Mark Tubog. Shout out sa Alpha Kappa Rue Darwin chapter from Toronto, Canada. That's coming from Dudong Mark Tubog. Shout out po ni Inday Carmelita de Labiano. Gikan ka na kang Joyax Aguilar. Og lain pang misa pa salamat gikang MR. Emerald, Cherry Chris Amardon, Paulos Vlog. Katong magpa-shoutout sa ilang mga YouTube channel, i-drop ang inyong link para mas dali. It's easy for them to locate kung asa man kamo sa kalibutan. Ami Urimla, maayo nga good morning. Good to see you. Gimingag. Ako pa gimingag sa ganito. I've been working almost 18 hours no ng racket ko. Kapoy kayo. I just woke up like this. Ngarag kayo stress. Madam Catherine Escobido, maayo nga good morning kanimo. And shout out also to Madam Insa man ni si Madam Bay.
Kaon to pagbasa sa ngalan ni Madam, uy, murag mag-Chinese. Murag Chinese, murag ininsik, murag pugkuan ka ng gikas laing nasod. Is Sinyakova. Susya. Sinyakova. Maayo nga, good morning, shout out to you. Og daghang salamat sa naghatag sa 100 stars ang atong kinagwapahan, sexy. Mayong mo dala og negosyo sa Bohol ang ilang housing. Walay lain ang atong kinakusgam Jamaica, Villanueva, Aparicio. Salamat kay Madam sa 100 stars. Og gikan sa Darwin ang atong kinakusgam nga mahilig og senior high. Ato pinalangga diha nga very workaholic, mabalay magmaasa pero one wine pod panalagsa. Ang nagdala ragod og hugyaw sa kinabuhi, ang nagdala og kusog. Nagdala og kaga, mura ko ng mga senior high kay ang favorite menu. Wala ko na ilain kung dili si Madam Densyo Lipot nga hasta sa Bunyag Lipot mo na dalang apelyido. Wala tayo mabuhat kay mo inaamdan. Shout out to Doc Justin Enriquez Tubio and Doc Cheryl Zulamilia. Salamat sa GRK Shine sa 50 stars. Maaga good morning, Dong Paul Gino, Budaventura, Gibara nga mingon siya sa akong kanon ani. Naglibog siya kay puro lamian ang mga sudan nga na siyang atubangan a paningon ko nga sigurado ako dudong pula. Na imong kanon katugyong dili mo biya. Anang inikao ni mo musukol pod. Alright. O ato orang i-remind ang ato mga friendship, no? Kung dili mabasa ang inyong mga greetings, i-type ra o balik. Ay mong pasuki-suki diha. O ba magpasuki-suki niya ako, nagkalibat-libat na kung binasa diri kay tagtulo ra lagi kabok greetings akong mabasa. Hubog si Justin Enriquez to. Ay so sige maguna siyang kahubog mother din. Murag kasi na kaduhara siyang dili hubog. Unya kana pong duha ka adlaw siya hubog hangover pag yan. Kami kayang kinabuhi, wala siya nagtinir og problema. Flor de Lis, Benile, Joanne Tubio, maayong good morning, shout out. Roxinel Hamito, salamat kay sa 15 nga mga bituon day, ni dayang day na gud ang langit day. Ni action kog siga, Marto Lilias Joanne, shout out kang Roxinel Hamito, Gamboa nga mansalin na mo. Ay, swerte ka day, di ka pareho namong sedens. Nga among pizza 14, ugag yun mitanan. Martorilias Joan, salamat sa 50 nga bituon day. Madam Joan ay koy mo sumampong watching from Batingale. Juyags, na-miss mo ka na ako, Juyags. Makita ko na mo, Juyags, na ikaw ko'y reminder nga virgin di ay ko. Malipay kung mag-uul magasudong ni mo, Juyags, ikaw ko'y inahan sa mga uga. Ang atong founder sa mga uga. Joke na. Densyo, hubog di ay. Si Justin Enriquez to. Magsabot lang mo. Kamang with camaraderie, friendship, and recreation. Pinasagad na good ko. Jake Arellano, pila man ang setup sa imong microphone. Hinatag. 1.5 na eh. Ang ga-set up ani si Barbie, saka siya ron gibutang sa kapalaran. Marites Silva, day, kumusta imong pagpamalig baka, day? JMF forever. Cybil crime. Cybil bayo, nga mangutana unta ko mili unsay brand anang imong condenser. Kuan ni day kanang Angel. Ato sa Carnation kani Angel ha. Wala ko kabalo kay si Barbie mo ni palit ani. Pero V8 ang nakabutang diri, live sound card V8. V8 tingali. Dodong Dario Abad ang kinagwapuhan. Pag-greet o happy birthday ni Jerson Tio from Maglinti. Happy birthday sa birthday. Happy birthday to you. At pang gilakip ang mga panawagan ni K.M. Martin ni Yari Baisak ni Annalyn Gelio mo alayon. Madam ni Habibi og si Arnel Sales. Nga sige nagdula og pusoy do sa cellphone always. Sa dyan niyang gidid maako. Kada gabi maunang pirming o si Indi. Ay mo sige kuha na ng cellphone. Kanang cellphone di na magka hatag o kalipay.
Si magpindot ano sila. Manawagan ta ko, Ma'am Eli, kung asa man ron si Cherry Solamelio o Gwen, no? Sintawon, pagpasimhot mo kandila, ningon si Dean Sholepo. Kung walay kandila, pasimhot mo og bulak. Ay nang klaro. Malo, salamat sa 30 nga bituon dyan. Joyax, naay milk mid brand mo palit. From Texas, happy Sunday sa tanan, Tricia Daffy, JRK Shine, Madam Giselle Gailan, diha sa Canada, o sa iyang mga sakop diha sa Lapu-Lapu. So, ani-ana kita sa atong topic, andam na ba ang tanan? Sige, kung andam na kamong tanan, si yes, pamain lang po, mine. Don Eugene Torres Gara, Ma'am Eli, balik diris bunga kay murag mingaw na kayo. Kanas Dario Abad mangtas na. Ay kaila kong Dario Abad mo kit ni basta na imugimok tanang mugimok iyang kanon. Cyril Banal Orfano, pa-shoutout kang Vince nga naghugas og plato kana dong ibundag og madi makaya do. Hello sa pinakagwapa nga sponsor sa akong mga nindot kay nga outfit nga tuwa karon sa Utah, Texas. Ang iyang lugar Utah pero di na to balik-balikon ang iyang lugar nga Utah kay ug imong paspason ng Utah o kadaghano yung pagbasa lat ay paminawon. Utah. Madam Kerubi Soliva Lucero sa mga Soliva o Lucero pamir sa Negros Oriental. Lizel Omboy, shout out kanimo pamain ang lips. Actually wala pa natangtang ni kay kagabi gakuan ko garakit ko unya kani akong lipstick kay unsa man ni siya nga ug di mo bagnuran og papildiliha di man matangtang in taon ni mga pulas ako nga bel. Mo na mo katingala basin na kay mo gapagwapa ko wala pag yung kuligo. Manayin tawon, wala pag yun natangtang. Catherine Escobedo, salamat kay Day sa 200 nga bituon. Jennifer, Ragay sa Kuren. Day Catherine, salamat kayo. O before day ko mo proceed, no, ako sa pasalamatan atong ka-friendship. Nakabotang dire Pangasinan, Dagupan City, GFMTV Ring, Burgos Extension, Dagupan City, Pangasinan. Balik-balik na ng address. Gakantidad, wala gitog, andiri pa di masakpa. Basta social ni. Ako gitaga ag kape. Reason Coffee Mix Dream Life. Ako dagwing bahinan si Sir Dincio ani. Madam, salamat kay sa imong giatag nako nga kape, madam. Sus, tibok na tuig di ko katulog ani day. Isog dagway ning kapihan ni kay naon ang iyang brand mo. Mga sanggot-sanggot man yun. Iko kabasa day. Coffee perfected by technology and blended with known herb strength from nature's resources, taking you to the higher level of coffee satisfaction that only tastes in the aroma but also richness and the basic amid. Basta lami siya. Salamat kay sa gahatag sa kape, no? Salamat kaayo. Magiloyon ang kahitasan nga kanunay kamo nga nagahatag og mga grasya diri kang Ma'am Eli, miskan og gakalisod mo diha, gakalisod pag ko tabla tatanan. Madam Joyak, salamat sa 100 na stars. Abitaw, Ma'am Eli. Correct, Sir Dan. So, sige. James Adansa Jamen, JSLMC. Ang atong topic karong adlaw kung andam na ang tanan, ma-okay ne. Unsay mas maayo, daghang anak o gamayng anak? Mura di sulod akong utok. Asa ko ni mas lami, daghang anak o gamayng anak? Ma'am Eli, shout out Eri Ihi Rockland o sa Inday Konsing Barangay San Jose kanay kang Idi Igira Adeline Alayon gamay anak nganong ganahan makagamay rag anak. With explanation dapat nganong ganahan kagamay ang anak. Klaro kaayo kang walay lingaw ay Banjil kay wala man jud koy lingaw kay napa koy lingaw wa man jud ko mag-live boy. Kaklaro ana. Mas labi ng daghang anak, Ma'am Eli, kay mga dato, tanan, milyonarya ka, automatic. Kung swerte ka. Okay na may uba, daghang anak, pagkatigulang, biyaan mo. Napoy usang anak, pagkaminyo, kamuragapos imong bana. Family planning is important. Ingon si Ilor, is bukid, wala family planning. Basta pag huyoy, pagdagpasabog ng hangin, anak. Inigtinaw, mabdos na po.
John Mayer, Glendon Glen, Zarahina Reasonable. Shout out, kada laging na mga YouTube channel. Ang link mo giatag, kaya di na sila ganahan og search ang mga ngalan. Para pagpindot sa link, automatic abot din sila. Gamayng anak ako, Ma'am Eli, kay para dito maglisod, dalabi na sa panahon karon Ma'am Eli, nga lisod ka mangitag kwarta. Imo po na. Ningon pa diri pa shoutout Ma'am Lapinigan, San Francisco, Agusan. Sa unang panahon okay lang daghang anak, pero karon lisod na Ma'am ningon si Sir Eddie Igira. Ay kanang mga minyo ra gyud makakuan ani makahibalo. Gamay anak kay lisod kay panahon karon wala ta kabalo unsay mahitabo sa sunod ng mga adlaw like sa nahitabo sa panahon karon. Buong mundo bakit ka nagagalit? Sa buong mundo na ginula tayo ng COVID. Hindi naman siya nang gugula. Alam naman nating paparating siya. Nananghid naman siyang andyan siya. Kaya lang tayo naglaag-laag kasi tayo eh. Kaya nangagulat yung mga mattress natin. Hindi natin nasagang iyong mga panghitabo. Kaya tayo ngayon ay naghihirap sa kalisod. Yan talaga ang the real explanation of what is happening right now in our environment. Trixie May, say the Australia. Isa lang dahil sa nang hatag og 545 stars. Happy Sunday kaninyong tanan. Ray Anthony Ragay Baron. Mami, shout out kang Bonsoy Mark Anthony Limbuan nga walay tulog kay ikabuntagan. Ay siyempre, usaw pagkatulog di mong buntag na. Ang atulog mo kay kanang katulog ragoy tambal para mabalik ang tanang kusog sa lawas. Inyong mga membranes, mga cells, mga nerves. Once you close your eyes, everything will bring back memories and it can bring back energy. Yara Baisik, gamay ra ang anak Ma'am Eli para mahatag ang hustong edukasyon o sakto nga pagmatuto nila. Wow. Ika ka na kang Yara Baisik. O ako, di ka na akong dagang anak ko ay. Bahala nagmagkaon ramig balas. Usari anak boring. Lamig ko itong magrayot sa balay. Para na ako ganahan ko daghang kong anak. Ang problema lang yun ako, di ko kaanak. Akong mattress buayahon. Kinahanglan na isumpa, kudlitan pa ni para good unsaon ba ay? Roslyn, daghang anak kay Bibo, ti pareho tagpananaw sa kinabuhi Roslyn. Ganahan kong daghang anak Roslyn kay para buros kada simana. Bitaw sa una no, bahala 15 kabuk anak, kabuhi raman po. Sa una, mingon ka kalisod ron kay, lisod pa kitag trabaho. Sa una, wa masay trabaho. Biasa man kag mga factory sa una, wala may factory. Kuan ra guna paningkamot guna sa kinabuhi na nawala akong kaduka, ayaw paduka-duka daming lebe. Carla James Aparicio de Bocol. Hello, good morning po Ma'am Eli Campot Cebu. Shout out to Lizel Umboy Kid. Kid Jazz Adansa Wong. Katong wala pa nangabasa nga greetings, ibalik nag-type no. Salamin ang daghang ganahan kog daghang mattress na lang kulang ani. Wag kay swerte ani Chiray. That's kay wa imong mattress. Imong mattress kay bagulbulan. Lami ra dagway ning naatay liwat Ma'am Eli. Depende. Na kay liwat unya ang nawong liwat mo silingan. Buangay ra ka anang panghitabo. Para nako ganahan kog daghang anak. Okay. Kay syempre, dili ko motuhan ang lisod ang panahon. Akong apuhan sa Pikas Barangay. Pila ka ba 18 iyang anak. Way trabahong bana, way trabahong asawa karon. Na professional man po. Si Lula lang ang malakas. Chito Fresh, blessed Sunday man Eli, jutay ra nga anak madam, kayang buhion og mahatagan og edukasyon. Karon po ng edukasyon magalibog man pud ta. Eskwela ta pag humana to pang-apply, hindi po ta dawaton. Mangitag sales lady, qualified ta, gwapa po'y pangitaon. So katong mga last ay kag-itsura, mga sayod og nabong mag-unsa na lamang. Wala na tayo padungan rong panahon na. Wala lang eh. Prayers. Bibian Barro. Have a blessed, healthy Sunday, Ma'am Eli. Pagpakudlit na day para po makita tas imong liwat. Ako mahadlo kung makita ko sa akong liwat kay basig pareho na akong itsura. Di niya ko niya ilhon nga inahan.
Mingon siya, sis, may pa ako panganak ani kalibutan na. Muna ni itsura sa akong mama. I never expected. Clarinda, Ma'am Clarinda, shout out kanimo, happy Sunday. Kumusta atong photo diha na horot ra? Rick Sinel, hamito kanang daghag anak kay sadya inig kadagko manarbaho na sobra pas pensyonado. Napo siya point no basid ay makatime kag mga buutan anak kay napoy mga anak nga tampalasan makatrabaho na kalimtan ng mga ginikanan in tawon gabugag post og Starbucks gakaon og mga dagko kang hotel mga lami ang hotel ang ilang ginikanan in tawon gibinlan ra in tawon ulos bula. Adili magparehon eksakto tong mga depende pero maako gid no nababaye ko ganahan ako daghag anak. Ganahan ko anang naay gatutoy naay giguyod na apo gigikugos. Lami kaya ko imagination na gatutoy, nagigoyo duha, gakapta na itong usa, napagoy ko ang gatutoy. Para na ko, Ma'am Eli, kadang daghag anak, kay siging sadya kada adlaw, siging magwali ang inahan, mausahay, mag-round girl na jud ang inahan, kay siging karambula ang mga duga. Annalyn Alayon. Natalia Pacquiao Yap. Shout out Ma'am Eli nila. Livinia Tisay Keller Gray and Joyce Gaver. Gigakar ka Natalia Pacquiao Yap. Maestro Von watching from Tanhay. Carla Jims. Ma'am Eli sa taga Puro Cuadro Lower Sitio Fatima Barangay Kamputaw Cebu. Shout out kayo tanan. Kang Sheila. Kang Boris John. Kang Ben Daisy Ilopre Ma'am. Maaljong Otto Kanimo. Shout out. Gigakar kang Mark Andrian from Cebu City. Ma'am ganahan na ko og gamay rang anak ma'am kay lisod kayo ma'am wa tay mabinlan mapunti kasaligan nga mga katabang karon tinuod biya po na no. Nalibog na ko kaasa ko daghan or gamay. Ibyang Dapitas Extender, Christina Nay Blessed, Ma'am Eli pa shout out watcher from Cebu, Daisy Ilopre Ilur Huka shout out, kung ni Jade Ilnardia sa Sambuang Gita. Buhi pa yung taon si Jade naning kamot ako igso. Otro pong daot siya og matris. Di mo mabdo si Jade Miss kagunsa og pakalagi siyang bana. Primitivo Barkey shout out to Madam Eli, dili na oso ang daghan ron, tag-usa na lang or duha na lang. Mahadlok na sila mo sanay ilang dagway. Basta sayod og dagway, lisod kay magpadaghan no. Mura tagpadaghang alien. Lower Caro Kiniko, shout out to you, happy Sunday. Madam Eli, niabot na, nagpasalamat na ko, day. Day sila, yung copy ni mo, day. Salamat kay day. Raisins, papaya. Day sila, salamat kay si imong kapi, day. Wa pa na ko, klabi, day. Kay, kabalo, biya ka nga pinipost sa Facebook usa gamito. Arlene Iyas Bland Zerna. Sa akong kabahin, Ma'am Eli. Susugilanon sa akong kinabuhi sa mga pangutana karong adlaw bahe sa ganaon sa may maayo daghan or jutay nga naging kaganagan martorya sa Joain. Sa akong kabahin, sakto rang gamay oy. Naa kay 3 sons and at the age of 32 now, naa koy 15, 14, grabe hagasunod gud 15, 14, 13 years old. Dahil ano sa may dahil pag tinaw mabdos na po. Siksi hapon ang Mother Earth oy. From Hong Kong bitaw oy ang kahitasan ra jud ang nakahibaw sa atong plastar, sa atong ugma, sa atong mga anak basta importante buhi. Bitaw sa ako kay mo sila nga wala trabaho lisod kay may trabaho man lisod may kwarta pero sa una wa may mga kwarta pod no. Ang apuhan wala may trabaho, mutabang ra maggalab og mais. Abang ra magpanagat pero nabuhi man 18 ka bata. Milagro sa giunsa kato ni ano? Ay, sarap yung maintigo. Pero, nga bata, himsog. Wa mo pimalnuris. Watching from Zamboanga City, Jake Hibone. Maestro. Kiratag doharang anak Ma'am Eli, pero 5 ka iharay. Ra siya anak, pero kuan ko no, 5 ka buk inahan, pwede ka magulangan nido. Salamat dahil sa nanghatag og stars. Pa-shoutout sa ako nga brother birthday Osami City ni Rodel, Nuana Pillarin Rama, Jaka, watching from Zamboanga City, Carla James. Para di ay pariho dahil Ma'am Eli nga magmadri na lang ani. Ay dili ko dang. Dili ko pwede mamadri kay akong kinabuhi. Wala gyud. Inigat gyud ay. Charot lang. Roslyn, makaihit na kinatawalay pangihi na diha. Batay mo dalay day sa bilahan day.
Kay panos ra ba kay nang ihig di matrapuhan. Lami pa ng ihi inig agas pero inig kamala anso kaayo. Munang sa in English pag anso it was. Girly karuru. From Vancouver, Canada, Eli, dili matakom akong baba sige katawa hala na lakjo tingali ka diya eh. Pag sureball. GRK Shine, Ma'am Eli, shout out madam my baby. Are you suke? May langging ayon kill mga lisod na kay mga pangalan ba sa mga bagong panahon karon no kay lisod kay manang are you suki? Wala ko ni suki, okay lang ko, I'm in good condition. Are you suki? May langging ayon. Di pa rin, kada mga kuano kay mga Margwa. Di pa rin sa unang Maria, Eustagia, Hipulito, Apolinaria, Pablito, Pablita, ang Hilita. Karon no, salimuha ng mga pangalan, mga spelling, puro mga na X, na Y, unsa pagbasog na XY. Hi, Madam Eli. Mag-best friend. Ami Ibanez Urimla. Si Raimundo. Alas 10 p.m. na diri sa Canada. Sige pagyapog watch sa imong live. Pati ako nadamay og sige katawa. Albert Abuera. Shout out, Ma'am Eli from Alura Resort sa Mogida, Jerry. Dapat malipay good mo o sa matulog. Kaya at least man lang. Kung unsay mahitabo, ga-smile mo daan. Imagine ako no gamugot ka na nabugtuan ka, susluuyan ni siya, oy. Nga naman yung tao ni Taliwan sa laing kinabuhi nga lasa ay man kaig naong. Wala tingali ni nakabayad siyang utang, gamugot man. Imnabayaan na, madam ha, dako kay nag-ikatabang, nga mudaghan imong anak, healthy coffee na para sa imo, madam. Ako, madam Sheila, ganahan ko mo inuman dyan, mahurot niya ni. Isa may modugang niya, maanad ko. Kaya ganahan ako sa kape nga imong gihatag. Magunsa naman lamang ko. Nga wala man na mapalit diri. In short, magdugang yun ka. Mayo nga on to Madam Eli, nice color outfit in a sunny payo. Nanap na yung mga payos-payos, oy. Atong kinakusgan nga renowned journalist Mario Banlat Labad ang kinakusgan sa Filmoda Production. Matag Sabado sa kagabihon tanawa ang iya nga Filmoda. Kauban na mga mag-iitan, mga artista o mga sikat nga mga personalities sa nagalain-laing dapit sa tibok kalibutan. Sinforiana Dayan Ilopre Bazia, mayo nga good morning. Aday ame, salamat sa 80 nga load ay bulahan na ng hatag og mga bituon. Ang inyong mga matres muangay. Muluag ang inyong pananaw sa kinabuhi. Madam Nets, Ate Nets, nice to see you. Palihog kong shout out sa mga pamilya ko, relative and friends, o mga kabayutan girls sa akong hometown, St. Bernard, Southern Leyte. Gikagana kang Marianita, Kuhn, o mas nailhan sa pangalan na Ate Nets. Markwell Valley Hamusmus, shout out kong Ashley Rapon nga taga Shatten. Chentin, madami shout out sa ako nga GF, sumama sa kapitbahay naming bayot. Bayot magyud niya 17 years old pa. Agoy. Nalupig tingali kas performance Chintin. Kadira bang mga bayot day na, muob-ob rabuni day. Muyaka, muob-ob, mo tumbling, mo split. Muni ka ni mababae usay, maalakan sigyud mo. Bahalag duhay inyong pultahan. Mga banggiitan. Shout out sa akong pinsan nga si Sander Escobedo o si Nanay Carda. Happy birthday to you. Sa nag-birthday happy birthday to you. Alo Aldraes, Noah Vilera Rama, Crystal Jane Azucenas. Pa-shout out to you, Jake Makawalag Stress, Ma'am Elioy. Salamat for making us laugh every time mag-live ka lang, pahilakon ta mo. Naunsa man putag mag-live nga pala hilakon ta mo. Kabalo mo sa makapahilak ninyo. Tanawa na mga resibo sa inyong ipahulam. Di ba maghilak mo sa dakong kagulang? Utang ra mo makapahilak nato, no?
Sa atong topic, Ma'am Eli, mas insakto rago ng gamay rag anak, Ma'am Eli. Kag magamay rag anak, makapagusto ka. Sakto po, nadyo kay point anak day mo, tuon nagyug ko day. Ako ganahan ako ka na ako mga anak magsala ra dias kuan ba kusina. Ang uban to as pantawan gasala. Amin ang 18 kabuk anak. Mamili dagang anak, lain-lain og amanghan. Muna imotinize para to sa Randall Kiblat, Alaska. Pa-shoutout from Elior Cagayan de Oro City. Carl Exclamador. Shout out to Jerson Inaya in Canada. And pa-shoutout po kang Crystal. Jet Aldi, shout out watching from Saudi. Kailadyo ko ani mga Aldi pangat nas karaang akasya diya sa Dawin. Muna yung mga kuskan, mga lagmi og lawas. Mga dagko og bagtak. Zaira Marila Gosa Delingen, magsuon na si Polynomials, Ma'am Eli. Basan ka X, ano ay man na siya, Zaira Marila Saga. Siya lang, may pamata, Polynomials. Lose Parto sa Quintana, shout out sa akong pamilya diya sa Malungkay Dako, ug maayong tubig. Parto sa Quintano family. Mas lamig ng dagag anak, Ma'am Eli, kay sigit ang kabisbisan. Bitaw no, mugod akong angay ka na kung kabisbisan no ay. Bahala na kung sa klase ibisbis basta kay mabisbisan. Lamig ko to maglakas karsada no, magbuyod-buyod ka no. Leia May gadingan mi siya to Jack tam je babele mamaya. Leia May gadingan winda shout out to you. Sa mga friendship nga ni Ayan Almira Madam Eli pa shout out ngadto kang Mami She og ni Papa El She Tinyo watching from Kuala Lumpur. Shout out to you. Jonix Ladlad from Cebu City. Kim Lee pa shout out ko sa nga high school batchmate Ma'am Eli batch 99 sa Fellowship Baptist College Kabangkalan City watching from Cagayan de Oro City. That's coming from Kemley. Shout outs kang Ashley Rapon nga taga Shatan. That's coming from Mark Willie Hamusmos. Dili ko motoan ang daghang anak Ma'am Eli, mas lami kay daghang kwarta dili. Mas lami ra god. Nga usaray anak Ma'am Eli, bahala nagdi kabisbisan. Robilyn Villagracia taan of Vince Cake. Ang kinalamian nga cake sa Sambuangita o tibuok probinsya sa Negros Oriental. Shout out ko sa akong BF nga ni birthday ag sa February 5. Gikan kana kang Madam Robilyn Villagracia taan sa iya hangabana nga si Steve Taan nga sige siyang gitaanan. Swerte ko ka Madam Robilyn no kay imong apelyido Taan, imo pong bana mo Taan. Madang bulahan kayo ka. Rose Anelio, Madam Eli, shout out sa pamilya sa Maluay, Cagas og Ilyo watching from Kuwait. Janice from Sibulan, hello. Lucy Partosa og mga tangatanang Sagasarnan Rema members. Salamat po. Chelsea Storky from Calgary, Canada. Hello! Aloha. Brag, shout out ako asawa Ma'am Eli Angelique Normal watching from LA. That's coming from Brag Castaneda Namol. Ma'am Eli, sa unang panahon, nindot kung daghang anak, kay ang bugas, palaliton, barato pa. Manghatag ra ang silingan, ang mga isda sa kadagatan, abunda pa. Inood ko na. Onya, basta magkugi lang kag, mangumag kag, mananom ka, mabuhi na ka. Mutabang kag sanggi, mutabang kag galab, makakaon na ka, makabugas na ka. Mga palaliton po, perting baratuha. Dili pareho karon panahon nga kada lihok nimo kwarta. Gatas perting mahala. Diaper perting mahala. Mga pagkaos bata, Cerelac perting mahala. Shout out to Angelo Villarin, Vince Michael Bendijo. Nindot nagdagag anak basta makakaon lang og sakto sa usa ka adlaw. Usaw pag sakto nga usara man sa adlaw niyo pakanon. Ay managko na sila, daghan ko og kapilian kung asa ka puyo. Pangutana ani Joyax, Junex og papuyon bapug ka. Pasig payagan ra kag kinawayan skillet. Job Con, shout out J-Lord Cantuba, watching from Hong Kong, RBZ Zone. Tinood ba, no? Sa unang panahon, no, gaan ra gud ang panginabuhi nato. May karon panahon na kanang diaper mahal. Sa una, kuan ra man balakbakan ra man tag panapton oy.
Balakbakan tagpanapton unya ang brand pagod kay General. Kung dili General Bambini. Nabuhi ra man to. Wa man puti mga rashes sa una no. Mas ka pobre kay to atong mga wa may diaper wa may si tawag anang ginagamit King Spur. Usay King Spur ba? Tawag diaper usa ng mga brands diaper oy. Madam, kumusta na mga legend divas Jimmy Abayon Antoyo? Wala pa gaabot. Skystorm Garcia, the owner of Skystorm Beach Resort, diha sa Nagbalayi nga kanhi ay litid Santa Catalina area of responsibility. Hi, madam! And of course, the owner of No Mas Problemas diha sa Masaplod Shore, ang babae nga maghihatagon og lipay kog kaayo kay una na ko siyang nahinagbo. Gitagaan ko niyag tip nga 1,000 pesos. Salamat, madam, sa imong kamaayo. Ang kahitas Andray magabalos sa imong pagkamanggihatagon. Maayo nga buntag sa akong amiga diya sa Shaton ba, oy? Diya sa Dawin, nga relihiyosa, membro sa simbahan, guwapa, sexy, katsila o beauty, walay lain. Ang kauban ni Maricel og ni Ilby. Og sinaligan sa choir sa Municipality of Dawin. Sa ilang nga patron diha nga kanunay yun nga nagasudong kanila San Nicolas de Tolentino. Sakto ba ko? Alay-lain, Antonieta Makahig o kang manager nga iyang bana. Kahangtod karon mis kang medyo idara na pero lamian lang gihapon. Neneng sa Montina watching from Dubai. Edwin Espinosa, shout out Gabasa Foundation. Edwin Espinosa, Jabcom Gastrado Alino, shout out. Dubling Binuga. Madam, pa shout out from California. Ni gwapa lagi ka, madam. Di ko magwapa anang wa panatangtang ni akong makeup kagabi Ay, gwapo kay itong laki kagabi. Beta walay binuang istorya sa una kung panahon mabuhi ragot ang inato ginagmay pinobre pero karon dili na pwede isalig-salig no. Mahal na kay mga palaliton kay kita man pud sala man pud nato na kay ato mga bata sobraan man pud kakuan hinuon kay pagpanggam na sa ginikanan no atong ayo pamper. Usay mga trending karon pero sa karaang panahon no balakbakan ramang ka pahigdaon ra makakatungturang murag mga labakarang dagko nanay term sa mga karaan kana mga panapton nga piluon og kalima ana. Haswer man putang nadagko no pisker man atong lawas. Unya karon pakan og Sirilak usa mga bag-o mga Sirilak usa mga pangbata oy Sirilak napanay katong yogurt bana. Ay, sa among panahon sa una, walay mga Sirilak. Lawot rana, lawot. Manang ka na mga karaang mga bata, ligon kay bukog. Mis kapag ligoon na ni mong pisak, di good mataptan og germs. Girl, kandas, oy, tinood na, Jean Mayano, shout out to you. Mga bata sa una, kisa mga batang 90s nga gasudong karon mga ligon kay tag mga bukog, no? Karon kay kuan man kanang pinahimutang na gatas. Sa una nani na amo nani. Jirbir da ina-analyze. Sorry dai, jirbir din. Ay walay jirbir sa una. Sus, magkaigit-igit gud mi kinaon og bulgur sa una. Oy, hinatag na sa gobyerno bulgur. Pag igit-igit lang. Oy, Ma'am Ellie, shout out watching from a freezing place, Winnipeg, Manitoba, Canada. Bisag 20 City kami ngayon, feels like 43 pero lingaw kay maminaw sa imo. Salamat Noel Salgado for watching and friends. Lil Angelica, hello Madam Ili, shout out. Usay shout out mo. Shot sa Madam, ay shot dahil ni Lee Angelica, salamat. Edwin, shout out to you. Na-work na nako, Ma'am Eli, maupay pagawas sa imong video. Trabaho sa ako, ma'am. Sige, amping sa manarbaho diha. Melissa Tower, lawot og tik-tik, ayos na. Maligo sa atabay, okay na ta, Melissa Tower. Correct, tinood gina. Mas lami ay mga karaan gid na. Lowever, maglugaw, butangan, sabaw o kalamong kay kurik. Mga bata sa unag mapandol, di good mabalaka ang ginikanan kay ligon kay mga bukog.
Diyan ka bulgur, Ma'am Eli, libre sa school. O di ba, nakaabot pa mo anang bulgur, katong brown ba nga murag barley, nga una na kong tilaw, so gahibulos, gyud. Ambot nga na po siyang pahibulos, pero lami kay puno kay sustansya. Unya, panahon pa to sa unang libre man ang mga gatas. Wata kabalog na abay sustansya tong gatasa to. Basta ako nahibalaan nga mga pagkaon sa una pinobirain na to. Pero ligon ragyapon tano. Maayo na gud mo pahimutang kahitasam. Romero Marimar Hanen. Jenna, shout out to. Madam, paliwag ko og shout out sa akong inahan nga nagkaon karon og sa iyang igsuon og si BFF Virginia, Rodríguez, Roberta Gitane og si Ipyong Burong. Ingon sila, sakto daw ka madam nga walay uso sa una ang Pampers. Pakaunon ra daw ni mama og bugas nga naihalo nga munggo tinuod nya ipagaling. Mao daw na madam ipatotoy. Wala man sa una. Basta ako manandungan sa una. Sakto guni ka ng munggos o ganang naorang kanon mo na isagulon sa una mo nang insakto gutag vitamina sa una. Erika Sonha, shout out to you, Ma'am Eli. Napoy bulgur og yellow corn. Kaabot ko anang yellow corn. Idara na gud ko kay nakaabot pa man ko anang yellow corn. Bisan pa og magkayuko, Ma'am Eli, labak kusog mo dalagan, kay di man kutasan dayon. Powder milk, nahigihatag sa una sa gobyerno, di na ako makalandong sa pangalan. Basta nagihatag sa gobyerno sa una nga libre nga mga gatas, mo atong ginainom, kadi lagi ta ka-afford lagi ana mga gatas karon nga tag 1,000 kapin. Unay nagdugang sa atong kapobrehon. Kaabot kaayo madam, ganahan kong kaon og bulgur, pero nakasulay ka Yara Basic nga nakaigit ka kina og bulgur. Paigit ng bulgur, ambot usay naa ng bulgur. Romero Marimar watching from Middle East, Reggie William Malines. Ma'am Eli, lami tong bulgur sa una, naapay CSM nga himuong pulburon, correct? Sa una, soybeans ra gyud intawon, amo ang ipuli sa gatas, Rexidil Hamito, correct. Nya, ngano po itong nakahon-ahon ato mga katigulangan ato no nga muuda inay maayong gipakaon nato, no? Gigiyahan ko sila sa kapalaran. Bulgur, powdered milk o yellow corn. Nutribon o cream, madam, ang gatas sa una. Basta akong naabtan kay Nani. Nani. Dahil naay baka nga polka dots. Maritis Nazareno, madam, shout out. Elite 8 Realty all the way from the beautiful city of Friendship. Tagbilaran City, Bohol. Of course, ang atong kinagwapahan si Madam Jamaica. Nice kayo ng bulgur, Madam Eli. Din parisan atong Milo nga ipanghatag sa katong van o kuri Cardona. Sus ko, kaabot ko sa una no, kan mga bata ron, wala na gyud. Mo ato ko eskwelahan sa una, magtalay mi, kay mo inom mi gatas katong gitimpla sa Milo. Gatas ba yung gitimpla sa... libreng Milo sa una, napoy libreng gatas sa among elementary. Oo, buna. Nakaabot kong buna nga gatas no, sapla-sapla. Romero, Ma'am Eli, kang Marcos pa to sa una nga bulgur o gatas. Panahon to ni Marcos. Fuji Abubakar, shout out to you. Helion Corbeta, Madam Eli, linog diri sa amua sa Digos. Pray ta guys. O giampo apel ka na, pero magsadya-sadya sa mediri Helen ha, pero magampo pud minimo. Reggie William, Ma'am Eli, pa shout out ko. Lami ang bulgur, pula-pula og igit. Pula-pula og igit. Shout out sa akong YouTube channel mere, Reggie William tapot ra kay igiton kog bulgur. Bear Brand, social ka kay Bear Brand na imong naabtan. Alakas Blue. Use Alakas Blue po J Delbo, Ma'am Eli, makalingaw dyo kay watching from Malaysia. Dance Gallardo, Ma'am Eli, CR nagdudumi ako. Kakuyaw guni mo dons. Angel Creams Crazy, Birch Tree. Kaabot kog Birch Tree. Osapa ni gawas ang nani dayon claim. Mauna mga gata sa una suhit to gunis luwifer na. Naamoy tindahan sa una day. Goma tokujige. Lami kaayo ng bulgur, madam, og maunay gasigi og papiding sa una sa amo ang eskwelahan. Dayon patalayon me para sa Milo. Magbotirik jud ang guwa inig pauli.
Correct yung ka, Annalyn Alayon. Rixel, ako ihatag sa akong inahan sa una, Ma'am Eli. Maoy nami kay pag uson rami og tubo. Aw daog na. Rixel, papang-uso na kag tubo. Ay ka na mga tubo-tubo, pul ganun ay muhunong nga di karga sa amo. Manakadag mi anang kuan, di kargag tubo. Among pangbirahon tong nang siwil nga mga tubo. Jerome pa shout out watching from me, Elysion from Hiroshima. Thank you, that's coming from Jerome. Dens, gatas rako sa una, gatas sa kabayo. Sa gatas sa kabayo, di ka mahilo, ana. Kardo na laika katusad Nestle Twin. Madam, lami sad to. Oh, correct. Kami sa una, gadako na may paimno naman may kape. Romil na akong naabtan. Wow, social kadong. Steven Distrito Dargantes. Mas lami ang saging with ginamos. Alpine og Liberty ang akong naabtan. Ana Abueva. Anong naabot mo tas mga gatas? Oy. Nga atong topic man unta usay lami daghang anak or gamay anak na gatas naman ni oy. Pero one thing about the past, lami pud ang sauna, no? Nakalabang po ta atong mga panahon nga mis kaglisod ta apan daghang mga grasya karon lahi na pod nga sugilanon sa atong kinabuhi. Asa ta giputang sa kapalaran importante kabulotang mo dayan kabulotang mo sakay sa hangin kung asa ta ipalid sa swerte ba or sa gitawag nato panginabuhi nga normal lang. Lamisad ang kapi ibahog sa kanon nga bahaw, Madam Eli, labi na og 101. Ay, kanang kami sa una, kanang kapi amo nang ibutang na sa kanang bugas gali nga nidukot na gani. Kaluy siya kami, min man sila sa una nga. Hindi na paimno ng mga bata o kapi kay mabutol. Their intelligence will be lesser. Wala man, nanigulang na laman mig ininom og kapi, bright ramang gihapon. Dili gyud kung butol ka, butol gyud ka. Nga namang pasangin lang nimo ng kapi nga makabutol. Mas lami ang tinog Ma'am Eli Parisan o ginon 09 ibis. Giga ka nag-iduin. And dream girl, ako ang gatas sa Ma'am Eli bago pahubason ang bugas na mais magluto. Kana pod tubo, madam. Nakasulay pod ko ana na di karga makakarga og tubo. Gasagoyod man iyang paglarga aw. Bira na yung tubo, bahalag magkadugmo-dug. Muna kinabuhig mga batang 90s. What time nga kwarta sa una, pero daghang kay mga previous. Karon wala ni mo hatag natog libre, no? Pait na kang kinabuhi. Kape, bahog sa bahaw, labi na og bugas mais, maglagapak lagi. Ay, sa una kay pobre kay walay kwarta, no? Kuan kanang mais lagon, ning alaso na og panapton nga koton. O ana mi sa una. Karon social na mi kanang Nescafe, Creamy Latte, Starbucks, Alingasta. Kada Starbucks, mahal kaayo, tag 100 kape, tag 3-in-1, palit kag polo ka 3-in-1, pareho rang paita. Ni Chico Ziano Crown, sa shout out, pasanginlan, padyutaw ng kape. Tinood ko na analin inosente kay nagkape. Sadya daghang anak Ma'am Eli kay kami sa una bisan ginamos raisodan happy na kaaya. Oo, sa una mag-away pa kinsay makaangkon sa ulo ug sa ikog sa ginamos. Anyway, daghang kay salamat sa naghatag og 625 stars. Mabuhay po kayong lahat. Lami sa dang banggos mais, Ma'am Eli, nindot ang kape, parusan og bonog nga isda og bahag humaw lang. Nausa naman ni oy nga gikas anak-anak nagatas ta nya karon ay nabaho-baho naman pud ni. Kalami pud hinumdomon na ako gatas sa una nane. Mo mago na mga gatas sa una. Milk tea naman karon, madam. Milk tea uy. Daghang klaseng milk tea. Social na ang mga panahon karon, no? Madam, ingon akong mama Jinjin og nanay Ipyon nga ilang gatas karon kay tuba na. Mananga nanay, mama Jenjen og nanay Ipyan. Habyog.
Oy, kana pong kana mag-inom tagtuba no basta wa to insaktong kaon kay makapaigit pud na. Hinay-hinay ra mo diha nanay Jinjen og nanay Ipyon. Kay kanang tuba nga bagong dawat basta sa gulag tungog pahibolos. Rick sinil sa una, sige na dyo gumigutan o kalamong gamamili. Inig pangutot lagi, murag na ay madala. Rick sinil. Og kwartahan, Madam Eli, mas nindot dagang anak, pero og pobre, mas okay na ng duhag anak para makakaon nato o mapakaon nato o papaeskwela. Gikan ka na kang LG Clarito. Tinuod ka dong. Tuod ako niya mo da. Mercy Gabriel from Carson, California. Shout out to you. Hi, Ma'am Eli. Sa wakas, nag-live na dyan ka. Nagapaabot ko sa imong live para malingaw na pod ko ngisi-ngisi. Lami daghan, ma'am, kay mag-ilog og salo sa... Unsa ni day? Unsa ni? Diyos. Tagaan tawag Diyos. Sapa-sapa, kay mag-inom sa kog Diyos. Funny as always. Hi, Sir Nico Jake Aligro. Shout out to you. Ma'am Eli, greet kong Narciso alias Nathan nga kusog mukaon og bulgor og bahaw loto. Ni Chichico Ziano Craft. Tamisa oy. Shout out sa mga batang 90s nga kusog kayo mga og bahaw. Mark Mendez, pa-shout out here watching in Riyadh, Saudi Arabia. Pa-shout out sa Hubabi family, din sa Toledo City, Cebu. That's coming from Mark Mendez, nga karon sa Saudi. Madam Laishu, ay kakaroon kay Juice naman. Ako nga pag-umangkon, gabatil silang Juice, ilang kong tagaan. Ay, kinahanglan magpalangga tag mga pag-umangkon, no? Palanggaon nato mga pag-umangkon, mga pamilya palanggaon ko na. Lami kay tatuan, Ma'am Eli. Oy, gano'n naabot ng tagtato-tatoan ni Vince. Oy nga, anak-anak. Ako na ko'y mag-online class kasi kung kasalaag. Sikong kawalaan ng dalan sa kabatuuran. Madam, buak akong ngalangalan ni mo, madam. Unya akong pasyente, dam. Naglagat ang mata. Papiyo nga o sana di aray. Baisak, papiyo nga sana. Maayong mundo sa akong gwapa nga Omega Stephen John Red. Bulahan sa negosyo, bulahan sa love life, bulahan tanan. Lipton ang imna Ma'am Eli, wala tayo budget ka nun, Edwin. Lolita Luwiga, pa-shoutout dia from Paknaan. Cebu ng Paknaan, nakaanak ko dia sa una, nakalaag ko dia sa Paknaan. Mas nindot, Ma'am Eli, kung unsa og pila nga anak ang imong gusto sa kinabuhi, magdepende na nimo, wala nagaingon nga gamay kag anak, hayahay ka. Wala na gaingon, nga daghang kag anak, maglisod ka. Nga man kang masoko. Cute og tingog kay Vince. Madam, pa-shoutout Pia og ni Girly o sa Carson, California. Nagaduwa og tong its. Kana, lingaw-lingaw gyud mo. Lingaw-lingaw gyud mo tong its ni pustahan ay bana. Anton Pipito, maayong adlaw, idol. God bless you too. Wingle Sano. Lami dyan ng Bolgor. Maunay among kinaon sa una elementary pa. Naay tawo, day. Ay, sapa. Shout out, Madam Eli. Basubas pabilis sa Haglaan, Talis, ay Cebu. Jerome, lingaw kaayo ka, Ma'am Eli. Murag DJ. Mura kay dili. Angel Kenneth, shout out Magili Sandulo, tanan. Salamat kayo, Lolita Luwega. First time ko imo na mention. Ay, so sure ka, Lolita. Hindi kang kalaktawan na pasensya na Lolita. Pa sa iluwa, uyamo si Lolita nga ito igsuon ng singkalimtan kung mag-live ta. O karon na timing nga nagyod si Lolita nga nabasang niya pangalan. Lolita, bulahan ka. Jose Marie Royo, Ma'am Eli, greet ko sa akong Michiko alias Awang, nga kusog kaayo mo. Kanag muadto mo sa dakong balay niya, pinduton ang doorbell dayong dalagan. Ay oo, sa unang panahon no, nauso ng doorbell ka ng mga dagkong balay among pinduton. Yahay may panalagan, maglagot ng tag-iya sa balay. Percy Ciario, happy Sunday to you. Shout out sa family na ko dito sa Shapo, San Jose. Umuso Kisilo family. Maayo-maayo nga Sunday kaniyong tanan. It's 11:40 na mga ka-friendship. Karen Calabia, Madam, good day. Makangisi
Shout out ako na Glory og sa akong duha ka Angel, Maymay and Zam. Marginary Boris, Madam Eli. Tinga ang agong anak, guys. Sige ko katawa. Tungod di ay nimo kay sige katawa sa gata sa kabayo. Isa man sa to ni Anse og gata sa kabayo. Sa tibuok na akong kinabuhi. Wala dyan ko nakaduog na ay niinom og gata sa kabayo. Naba na gatas ng anak. Gatas kay magpatutoy. Kuya. Hi! From Chicago 23. Ay, dawatan nyo ng bayad. Cherry Blossoms, Trees Reliever, Jega, ha. Lingaw ka ay Madam Eli. Cardona Laika, Cardona Family, Madam from Awaan Ayungo, Negros Oriental. Nagngisi ko diri, Madam, watching you while busy ang hobby, watching from Saminot, Zamboanga del Sur. Mayo nga order Madam Eli og sa akong palangga nga si Kate, Allison, and Lane Brian. Mangawat og mangga og sambag. Abi ba itong mangawat sa una kay di man ta prisohon karon kay mangawat tag mangga ipapriso man ta uy. Shout out sa mga 150 boys diya sa mag-asodawin gikan Alvi Bantaya. Uwing pa shout out po sa mga nag-day off karon diri sa Hong Kong, Ma'am Eli, labi na sa akong habibi nga nag-inosada karon in mo na tuwa sa ubos, maglibot-libot daw siya. Yes. Jack Alimazar. So, DJ, Ma'am Eli, Dr. Joker. Shout out, Ma'am Eli. Ni Dindo po, ang masawa. Og sa duha ka tayo, og sa akong panagka na Davao Forever. Pagchikwa-kiching plant. God bless po. Kaya kang dance. Kaya sa Doyo Leno. I-appeal po nato si Carmi Abilia. Maayo nga o ka na, Ma'am Eli. Watching from Pasig City. Alma, ingon akong mama Jenjen og nanay Epion kanang sulod sa imong mag-ilalis din na daw na og tuba maunag tug-an daw sa kamatuoran nalingaw sila nimo. Salamat kaayo nanay Jenjen, salamat kaayo nanay Epion nga inom-inom diag tuba karon basta pag-amping kamo sa pag-inom og tuba kay pabaho na og baba og ang tuba pod nga adunay tungog pahibolos kana gatas unta sa dinosaur. Ma'am Eli ingon si Edwin Labas. Alimang kag gatas sa dinosaur. Kanang didi anang dinosaur, murag kadakog ulo nimo. Madam, pwede mo request o kanta. Lingaw na ko ni Madam gikan kang Lolita Luwiga. Shout out sa ako ang mga mama nga si auntie nga nag-follow. Na po, di mo sila Ma'am Eli, Madam Eli, tuwa sila sa Germany, Madam. Paki-shout out ni Mama Dayan Gahilio Malayon og Auntie Leone Barbie Bush. Daghang kay salamat gikan kana nagpadala sa Sugilanon si Annalyn Gahilio Malayon. Annalyn Gahilio Malayon, mura na naman ka garosaryo. Wala ko garosaryo, inani raw ko magbasa-basta ka po yun. Ay, nako. Olga Dozano, pa-shoutout din sa amo ang nalipong pa sa linog. Amping ka mo diya sa Davao City, no? Ilabi na sa naigo sa ipik sa linog. Amping ka mo ampo kita nga magmaayo na ang dalagan sa panahon. Madami shout out ko sa mga taga-barangay Dawis Bayawan nga nag-opening sila kagabi sa ilang Valentine special gikan kang Rexenel Hamit ato pong giapil ang mga intensyon ni Gemma Tukoshigi og ni Queen Pilipina pa shout out ili watching from Lapu-Lapu City. Pabay padugang dihang misa pasalamat. Si Nanay Jenjen og si Nanay Epion gabuga na silang tagay karon. Good luck sa inyo mga bana kay kada bagong tuba paursa. Shout out sa akong mare nga si Annalyn. Alayon gikan kang Anya Dre. Salamat sa naghatag nako og 600 stars. Mabuhay kayong lahat. Madam Rebecca Villan Sevillino, ma'am, ayo nga happy Sunday kanimo og sa imong gwapong nga bana og sa imong gwapong anak og sa imong gwapang anak. Ma'am Eli, gipakatay pagbasa Ma'am Eli. Wa ko kasabot imong gibasa. Problema na ninyo gilip mo kasabot sa akong gibasa. Dance Grace and Doyo Leno. Giapil po na to ang mga intensyon ni Mandy Tabonon. Happy Sunday. Amping pirmi kanimo og sa tibuok banay. Og sa tanan nga nag-holiday karon adlaw nga Domingo paglipay kamo ayaw kamo sig pondo sa inyong balay. Gawas-gawas kamo. Aron makitabog kalipay sa pagawas ninyo unta. Inyong makita ang inyong forever before magpizza 14 Olga Donoso. Dagang salamat. Heart nga blow. Giatake ni Madam kay gablo man ang heart, Madam. Alright, murag wala na tayo topic, no? Murag wala na tayo topic, no? Anyway, daghang salamat, no? Katutan na mga binuang lang to, no? Pagkatawa lang to, no? Kay kung wala na, ako nang ibalhin sa atong kanta karong hapon na. Balik, katawa ni Tito John Nemo, Maeli. Sir John, manager.
Maayo nga, Domingo kanimo da manager. Murag naanap po kasi ibang payag diha sa dawid. Imo na pong ipamulungan ng mga dagko kang aroma diha nga milatay sa kabaybayonan. O ganahan ako mobalik po diha sa ibang maharuhay. Kaayo nga payag nga gusto kang hangin. Madam Anton, happy Sunday sa Tibok Banay nimo. Maya Monteresa, Anya de Resales, Madam Eli pa shout out ni Tito Duday og ni Lolo Dad, Shane Anton Tebes, Ma'am Eli out dire sa Dumandan, Shane and Aileen, Jacale, Sir Hebone, Gwenny, lisod ba na ay wala? Happy Sunday, Ma'am Eli, idol. Ula naman, Ma'am Eli, Dance Grace, kanta sa. Actually, pag mo kanta na ako ng potlo ne. Alright? Yawa naman lang. Niya akong amahan, basta masuko ka na ang yawa, kay dagko kay sangatan. Hoy, si mo pang yawa diyo. Happy Sunday, Neil Sumatra. Alright, ako Osmond ha, katutalan pagkatawa lamang, lingaw-lingaw lang tano, ayaw mo pagseryoso kayo sa kinabuhi. Kaya kinabuhi, mubo lang kayo para magsubo ta sa kanunay. Sa guning balaya, ay! Ako raman ako'y malipayon ang balaya na. We love you, Anya Reyzales. Panabili ba shoutout sa akong banang agaloto o kamuto. Ikaw lang isa kamuti, basta Domingo pa rin sa ginamaw. Lami ng amuti pa rin sa ginamo samtang kakaput ka sa balanghoy sa imong bana. Alright. Regards ko, Ma'am Eli, taga Dawin. Marianita Tubog Himota. Alright. Dagan kayong salamat mga friendship. Takna ka natin karon. Alas 12:47. O, ako na Osmond ha, ang atong topic karong adlaw pagkatawa lamang, binuang lamang para mahappy ang tanan kay Domingo karon. Dapat sadya ka, malipayon ka sa imong holiday. Samtang paharuhay ka, dapat adunay mga smile nga nasa imong naong. Di kinahanglang magmugod kay madugangan atong wrinkles ti mani ang pagkatawa, makadugang og usa ka adlaw sa imong kinabuhi. Alright, so ato sang putlo ng atong live karon. Dagan kaayong salamat sa inyo nga paghatag sa inyong mga komento. Dagan kaayong salamat sa pagpaambit sa inyong mga ideas, mga thoughts. Og ato sa bugtuon, dagan kaayong salamat og welcome sa second part sa ato ang online class, ang Rayot nga kanta sa kahanginan. Alright, thank you so much for watching. Babush ka mga ka-friendship. Happy Sunday!